Huh? Huh? Umay ka, ano, pakulang ka. Ni, apay nga ka sa tipagnamdeng, pinagapam. Kana nagpakugi di barangay tay. Dapat gardentod nga 10,000 ni mayor nay. Kadagiti nagpakugay. Gismil, para ka dagiti nagpakugit. Buntay. Apo maya man. Sana all. Gismil, para ka dagiti nagpakugit. Uy, lakay! Ay na, tatamot ng ti panawon ta nagpakugit ka! Ano ako, bakbakawan bakay na naman ramaraman kita. Nasakit, agkugay, bakay. Intaki, date! Laklakayan ka, di ka pa nagpakugit! Ano ako, bakay. Bakbakawan, ay na, bit man lakay tagpakpakugay. Nasakit, bakay. Intaki din kasayang, Jejismil! Ay na ako, bakbakawan bakay, balikan, bakay. Madun kaya! Patay, nasakit. Madun kaya! Patay, balikan, bakay, balikan. Umay ka, ano, pakulang ka!